Try to imagine nga gipaa kag halas unya instead nga mangita kag tambal or mga pamaagi nga maayo gukdon og pangitao na noon nimo ang halas kay gusto ka gustisya o gusto nimo ipahibalo nga dili nimo deserve nga masakitan unsa kay kasulti nimo sa imong kaugalingon. Yes, ang tinuod daghan gyud tay mga halas sa atong kinabuhi kanang kalitrag pangatake, kalitrag panghilabot bisag wala kay gihimo, maybe sa social media, mga silingan or bisan parente, and bisan unsa nimo kabuutan o bisan unsa nimo kaayo naagyoy mga tao nga ingon ana. Sometimes the best response nga atong pwedeng himuon is not necessarily nga mobalos gyud ta, sometimes kinahanglan ra ta maghilom. Remember Jesus Christ sa panahon nga gikastigo siya ni King Herod og ni Pilate, sa panahon nga gitubag niya mga pangutana unya nasabtan niya nga wala gapi ka paingnan, he remained silent. So layi gani nga dili nimo pansinon like wala kay paki sa ilang gipanghimo nimo, kanang ipakita nimo nga dili ka apektado sa ilang mga toxic nga mga kinaiya, kanang sure pud ka nga wala kay gihimo nga mali. I tell you, epektibo gyud kaayo. Ibutang na lang nato sa una-una nga biktima ra pud na sila ni Satanas, kay muratag mga ulmigas nga itom og pula nga kanang ibutang sa garapon unya imo dayong kulo-kulo. Di ba mag-una na sila kay abi lang kalaban lang mo tong itom or pulang ulmigas. And bao ng tactics ni Satanas kulo-kuloon ug mangita siya pamaagi nga mag-unay-unay ug mag-away-away ta. Pero depende na sa imo, basta remember always, silence is power.